The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Galatians 3:10-11 says, For as many as are of the works of the law are under the curse, for it is written, Cursed is every one who does not continue in all things which are written in the book of the law, to do them. But that no one is justified by the law in the sight of God is evident, for the just shall live by faith. Galatians 5:1 Stand fast therefore in the liberty by which Christ has made us free, and do not be entangled again with the yoke of bondage. 1 John 3:5-7 says, And you know that he was manifested to take away our sins, and in him there is no sin. Whoever abides in him does not sin. Whoever sins has neither seen him, not known him. Little children, let no one deceive you. He who practices righteousness is righteous, just as he is righteous. In Isaiah 1:16-19, Wash yourselves, make yourselves clean. Put away the evil of your doings from before my eyes. Cease to do evil. Learn to do good. Seek justice. Rebuke the oppressor. Defend the fatherless. Plead for the widow. Come now, and let us reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red like crimson, they shall be as wool. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon kung ana pa ba kita mga sala nga atong gitinir sa atong kalagay. Kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us now use the principle of 1 John 1:9, the rebound technique, aron kita malimpyuhan sa atong mga sala ug maandam kita sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Panalang kanimo higala nga wala pay kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Salvation is only by faith alone in Christ alone. Busa sa hilo magandam tas tung kaugalingon. Let us pray. Amahan among langit no, nagapasalamat kami kanimo. Una sa tanan na ining laing higayon nga imong gigahin alang kanamo kining imong pagtuon namo sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong pagdala kanamo ni David sa makaunsa pa, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum nga mao lamang ang among routine, among naandan, aron kami makakabot gayod yan ang among tumong nga mao ang espirituhanong paghamtong. Salamat o Diyos sa imong paglamdag kanamo sa dugang nimong kamatuoran. Uban ni kami karon sa among pagpadayon, gamhi ang matag buluhato namo nining adlaw nga kini
mahimong panalangin sa among kinabuhi. Salamat sa kinabuhi nga among gilugwayan. Kining tanan gumikan lamang sa imong grasya. Salamat ni among Bible study through the YouTube, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo at mga subscribers. Welcome na usab dining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Now, una sa tanan, ako ka lang pa numduman just to give you some kind of an idea kamo labi na kaninyo mga bag-o pa nga kini atong evangelistic ministry nagasugod kini sa pagbukas sa YouTube channel niadtong Hulyo 19, 2017. So it's gonna be 3 years by this coming July, di ba? So it has its base in his suburbs of San Francisco, California. And since its operation, it has gained momentum ngadto sa mga nagpaminaw niini who are in search of God's truth. Pinagi sa pag-browse nila sa YouTube channel. Og currently, kini atong ministry is being followed by 59 positive and persistent subscribers all over the globe. Its study sessions gi-record kini on a daily basis, either sa Cebuano and English or pure English, but mostly Cebuano and English, bilingual. Now, kining atong ministry nga, grasya kining giandam sa Dios, is open to people who have ears to hear and who are positively seeking God and His Word, which are the only two immutables in the whole universe. Maura man gid ni. And ang Dios is just tapping His foot, waiting for anyone to seek Him and His divine viewpoints. Ano man sa Jeremiah 29:13 nagaingon. Nya na nga, you will seek me and find me if you will search for me with all your heart. And so, sa imong pangita gayud niini, later on, imong kaplagan kini and later grow in your spiritual life and become a potential winner in life and in the life hereafter. Mao kini nga akong pagpahinumdum kanimo og kaninyo nga taon-taon nang sunod ning atong Bible study through the YouTube, ning atong ministry, gipahinumduman na po kamo nga dapita ang inyong mga higala, inyong mga suod sa kinabuhi nga wala pa'y kaluwasan o nakamoy mga igsuon usab nga luwas na pan wala pa sila padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So dasiga sila, just let them try. Paswaya lang sila, who knows nga ani sila maka hibalag usab sa gikinahanglan nila o ilang pangita sa ilang kinabuhi spiritually. Kay kining tanan akong malikon, grasya man lang kini, wa tay pinaning kamutan nini, kay it's not good works, it's not basihan nato nini. Ang grasya ra gyud sa Dios may atong giagad. Okay? So enough for that. Ako lang kang gipahinumduman
niini. Okay. Atong padayon ng atong pagtuon niining atong tun-anan nga giuluhan og Vincit Omnia Veritas. The truth conquers all. Ang kamatuoran magabuntog sa tanan. Okay, kitang mga magtotoo. Gitawag tag magtotoo kay mituo naman kita kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Manluluwas og ang atong Ginoo. Okay? So niadtong higayon nga atong gigamit ang atong kabubuton sa pagdawat pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Kita na hidugtong o na hiusa ngadto kaniya kang Ginoong Jesucristo through the baptism of the Holy Spirit. Pinaagi lamang sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo. Unya kita gitawag na nga mga nangatao na pag-usab. John 3:3 o John 3:7. Unya hatagan kita, giisipan kita sa pagkamatarong sa Dios. Perfect righteousness. Unya giisipan kita sa kinabuhing wala nay katapusan. John 3:16. Unya nahimo na kitang sakop sa harianong panimalay sa Dios. Nahimo kitang anak sa Dios o kita giisip na nga mga namatarong na, justified. We were declared righteous right at that moment when we accepted and believed in the Lord Jesus Christ. Gawas pa niya na ang atungan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life. Di na mapa kay kana naga timailan nga kita kalifikado na nga magakinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad. Unya gawas pa niya na matud pa sa Filipos 3:20 ang tanan nga mga magtotoo mga lungsurano na sa langit, tagalangit na. Okay? Philippians 3:20. Og diyan niya, yun, sa pagdawat na itong Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas, automatically gisod na kita sa plano sa Dios. Okay? Diha, we were entered into the protocol plan of God. Di na tamo kanang mahigawas niya na. Well, hingali mo yung panglitan makasa pata. Of course, makasa pamanta kay niya, pamanta niya atong kinaiyang makasasala. Okay? Mo man ay usa sa atong kaaway ingon nga mga Kristohanon. Because we already studied the three major enemies of believers, the world, the devil, the flesh. O ang flesh mo ni ang kinaiyang mga sasala. So, sa diha nga atong tugutan, nga atong kinaiyang mga sasala sa pagdumalas tong kinabuhi, pinagis pag buhat og sala, then mahigawas ta sa unsa pakigambitay sa Dios. Og of course, ingnon ta nga mahigawas ta sa protocol plan of God. Kay ang protocol plan of God mo nilaingan sa God's power system, the royal palace of believers, the kanang Christian way of life. Okay? This is God's power system. Og ang lain pagyungan niya na is operational divine dynasphere. So mao kani ang mga synonym, okay? And the definition of this particular place nga gigamhan sa Dios. O anaa kanang dapita giandam sa Dios alang kanato mga magtotoo. But remember, these are all in the mind. Ambot pasabot,
The Christian way of life is a mental attitude life. Kini nga itong panguna-una mo'y punteriya sa pulong sa Dios. Gusto? Anhiman mo doon sa atong alimpatakan, sa atong kalag. Ngayon nga alimpatakan, na diha sa kanang atong kasing-kasing sa atong kalag. Okay? Yung gitawag sa Greek word nga kardia. Okay? So the Christian way of life is a mental attitude life. So sa diha nga kita, we are free from any personal sins like mental attitude sin, lingual sin, or overt sins. Kini, kung we are free from them, ana kita makasuod diha sa atong protocol plan of God o ang operational divine dynasty. Na kita diha sa suod sa protocol plan of God. Apan sa diha nga kita mo himo og sala, sa diha makasala ta, out we go. You see? Magawas ta sa protocol plan of God. Although, luwas gihapon ta. Luwas ta, pero mawala. Walang ta matunong gihapon sa plano sa Dios nga ang iyang plano nga kita anha lagi ta pupuy-a diha sa dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine dynasty. So, kay ning gawas man ta gumikan sa atong pagbuhat og sala, then nun sa adto ta sa dapit nga may gahom ni Satanas. Ang duha ka CD1, CD2. CD1 is arrogance complex, CD2 hatred complex. Og so kay tuwa naman ta sa gawas, buta sabot nga tuwa ta sa dapit nga may gahom ni Satanas, then we are under God's discipline. Kaya nga naman, anak man ta niya, kinahanglan pantunon, disiplinahon. Kay nahisupil man ta, nahisupak man ta sa iyang kabubuton. Kasabot ka? So mo atong pagpatinaw ni mo balik, kay basig nakalimot ka ng imong pagkakristuhanon nga kini lagi mga butang atong ipangisgutan. We are trying to study the steps of practicing Christianity, ang atong pagkakristuhanon. Kay kini nga itong pagtuon sa pulong sa Dios, actually, we are orienting ourselves to authority. Unsa man gyud ang supreme authority? Ang Dios ug ang iyang pulong. Gusto? That is the supreme authority that we have to be oriented with. Mao nang kini atong gibuhat na daw, we are orienting ourselves. Kanang anad kita, tahod kita, tamod kita, o nagapahilo na kita sa otoridad. Kay, as we know, our volition, ang atong volition, ba? May nag-una nining authority man nato ning atong volition. Ang atong pagkabubuton, atong authority. So, atong unsa, gamiton sa gusto. We have to be oriented to authority. Now, karon nag-anad na kita nga ma-oriented. Kaya actually, sa kinabuhi, kitang mga tao kanang mag-atubang tag labyas kadaghang mga otoridad. Gusto? We are facing all kinds of authorities. Nining kalibutan na. Authority. Panalitan, authority sa eskwelahan, authority sa kanang atong nasod, mga kapulisan o mga kasundauhan, authority sa kanang simbahan na ay pastor. Okay? Unsa pa? Authority. Authority sa mga paugnat sa kusog. Na mangyoy authority, na ba yung coach? Hindi authority na. So,
Bisag asa kakalingi ng kalibutan na, you are facing all kinds of authority. Mao nang nag-anad ta unsaon pagtahod og authority. Now, authority unsa pananglit ang mga kanang mga signpost o mga kanang unsa ni kanang mga stoplight o kanang sign diha nga stop nya go, kini sila authority. Okay? Now kung wa kay pag-anad sa pagtahod og authority, you are not authority-oriented person, then confused. You are confused. O magkamag-anad. Authority is very important in our life. Authority. Kung malikon nga ang authority is very important. The Word of God is the supreme authority. Kaya mo magkini ang bahin sa mga kanang pulong sa Dios nga atong tun-an everyday o kining atong basihan lang yun sa pagtuon sa authority, mao ang pulong sa Dios. Gusto? Pulong sa Dios gyud mo nang kanunay nato ning gitun-an kay mao naman ang atong kinabuhi. Unya kining tanan gikan ra gyud sa kana Biblia. O nayubang mga tao gud mo mangutana sila Biblia. Okay. Na mangutana ko, can we trust the Bible? Magkasalig ba gyud ta? Now, ang pulong sa Dios nag-ingon ra ba diha sa Hebrewanon 4:12. Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. It is alive and powerful. Labihan sa kahait niini. Sharper than any two-edged sword. Mas hait pas espada nga duhay sulab. Okay? O midugang pagyugingon nga ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios. Ug may kapuslanan sa pagpanudlo, sa pagpamadlong, all of those nga sagad natong ginabasa sa di pa ta magsugod sa atong Bible study. Gusto? So, we cannot understand everything that the Bible says. Dili, tinod. You can ask questions about the Bible and na ay mga butang diha nga maglisod ta sa kanang tubag apan sa imong pagpadayon niya na ang Espiritu Santo nga maulay bugtong magtutudlos kamaturan mo patinaw nato niini. Kung kita positibo, if we are positive towards the learning of God's Word, then dili makawang ang Espiritu Santo, dili mukawang sa pagpasabot kanimo, pagpatinaw kanimo. Mao na nga dawaton nato ang Biblia by faith as the Word of God nga mao ang pulong sa Dios. Mao man gyud na ang pulong sa Dios. And sa akong kabahin, akong gidawat ang Biblia, pinagi sa akong pagtuo nga mao kini ang pulong sa Dios o kini nakausab sa akong kinabuhi. And it changed my soul. You see? Because this is the only book that changes lives. Makausab sa mga kinabuhi. Ang tanang mga libro, mga secular books, inform. Maghahatag o mga kasayuran. Ang Biblia lamang mo'y bugtong basahon nga makausab sa kinabuhi. So, every time I study the Bible, any part of the Bible, I don't care where I open up. Musulti yun na kanako. It speaks to me. Kaya kini buhi man kini nga basahon. It's a living book. It's not like a history book. It's not a book of science.
Dili. Libro kini basahon, kini bahin sa pagtuo. It's a book about God. Ang magbubuhat ni ining tanan. It's not just a book on philosophy. Dili gani kini libro bahig relihiyon, dili. It's a living book, buhi nga basahon, which speaks to you as you read it and study it. Musulti na nimo. There is a supernatural power reading and studying that book. Mao ni atong basihan sa atong pagtuon kay iya mga gining pulong. Mao na nga ikaw nga kanang mubati ka og kalibog sa kinabuhi. Of course, makalibog ang kinabuhi. Apan ang Dios ang magbubuhat niining tanan, dili siya buot nga malibog ka. Kay He is an organized God. Organisado. Hapsay, hanoy, kanang unsa ba itong masulti sa Bisaya paniyana. Why kanang kalibog? Ang Dios tukma gyud ang tanan niya because He's perfect, right? Mao na nga ug na kay mga kalibog sa kinabuhi ang Biblia nga diin na huna-huna sa Dios. Mao imo patin-aw kanimo unsaon mo pa kanang mo tambag kanimo, mo tudlo kanimo unsaon pag kinabuhi nga tulid, tarong, talahoron, mabungahon, madinaugon. Mao dihara nimo makita kana why laing tinubdan ang pulong sa Dios ra. Mao ni unsa ka bililhon yun sa usa ka magtotoo ang pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na nga akong gipanginaot nga kaninyo nga nagsunod na ning atong daily Bible study nga sa panahon nga mo paingon na putas pagtuon ni maghinam-hinam ka na. Yes, ug unsa na po'y among pagatunan. Maghinam-hinam. Bisan o gabalik-balik ni atong pagtuon din kini gikinahanglan kay mao man lagi ni atong method of teaching sinilsilay yun. This is inculcation method. It will sink in, and it will circulate in the stream sa atong panimuot. Mo na ni ang atong gamiton sa atong pag huna-huna, pagkinabuhi, paghimo mga desisyon, kaya tanan gipahiluna, gihanay ng daan sa Dios. Ang atong buhaton igo di ganina buhat, igo lang tang mudawat. You see, by faith. Kay may panultihon di sa Biblia nga we no longer walk by faith, by sight but by faith. We no longer walk by sight but by faith. Pagtuo. Kaya ang pagtuo, of course, nabitaw na sa Hebrewanon 11:1, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. O kini nga itong pagtuo sa Dios ug sa iyang pulong. Maugmad kini. This can be developed, maugmad. Lamang pinagi sa atong pagpadayon sa pagpaminaw, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Akong balikon nga kining pulong sa Dios nga atong kinatunan mao na ni atong kinabuhi. Buot sa Dios nga mao ni atong huna-hunaon, ang iyang huna-huna. Kay way makalabaw sa huna-huna sa Dios. Dili ka tandi ang iyang huna-huna sa bisag unsang matang sa panghuna-huna. Nasa Isaias 55:8-9.
Isaiah 55:8 and 9, ako na pong balikon pagkutlo. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, 1 Corinthians 2:16 po, doon sa gisulti. But we have the mind of Christ. Na, una-una ni Kristo. Just imagine, una-una sa Diyos imong gamiton sa imong pag-una-una. Kita nimo. O ang resulta niya na mao, iya sa Diyos. Dili sa tao. Kaya kini nga itong mga panguna-una, our finite mind, asar man yung tao na itandi sa infinite mind sa Diyos. Na, kabubuton sa Diyos nga atong tunan ng iyang una-una. Iyang una-una, mao na naadihang iyang kabubuton, iyang mga pahimangno, iyang mga pasidaan, iyang kabubuton, iyang tuyo, iyang plano, iyang paggiya kanato, pag-aga kanato, nga ato kanang saligan, ato gyud ng sandigan, wa gilain. Kay wa may solusyon ng tao nga mo kanang muuswag o musalir, wala. In fact, gabarog nito sa prinsipyo nga human solution is no solution. Only divine solution is the real and genuine solution. Na, kaya ang atong solusyon ingon nga mga tao, pakyas man ginakanunay. It will always fail. Kaya nga naman, tawhanon. Iyaw mo na, mapakyason. Ang Diyos dili, way kapakyasan sa Diyos. Kanunay yun ang kanang magmalampuson. You see? Ikaw na lang mag-Diyos. Mao na nga, anha ni mo maklaro, matataw, matinaw, gini mo kabuhi nga mga pulong sa Diyos. Anha ni mo maamuhi, unsa ka buhi sa Diyos. God is as close as your breath sa imong gininhawa. Di gani kay sa breath. Na diha magpuyo ang Diyos diha sa imong lawas. Kita lamang mga magtutuo nining panahon sa simbahan, gipuy-an sa tulo kasakop sa balang Trinidad. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, nagapuyo sila sa atong lawas. Hugwa ni may tabo sa bisag unsang kapanahunan, panahon nila ni Abraham, Moses, o ban pa wala. Karon lang, nining panahon sa simbahan, o ikaw na ibaw nga, nining atong panahon sa simbahan, na tao ning maong panahon sa simbahan, niadtong panahon sa Pentecoste sa pagkunsad sa Espiritu Santo. You see? Dito matao. That was the establishment, the birth of the church age. Ug ang tanang mga tao nga mudawat sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, diha masud sila niining atong panahon sa simbahan. Nga kining panahon na mao ni age of equal privileges and equal opportunities. Why ikatandi kini atong panahon simbahan kaysa uban nga mga kapanahonan, uban nga mga ages, you see, or uban nga mga dispensations? Wala. Gani silang mga bisan si Pablo, Apostol Pablo, o silang ubang mga giant believers niya itong daang pagigsaad. Miingon sila nga, we long to see the day. You see? How we can see unta. Niining pa itong panahon sa simbahan. Paano man sila kaabot?
ikaw karon nga sakop nining atong panahon sa simbahan, wa lang nimo tagda, wa lang ka man panumbaling ni ining mga doktrina gagitun-an nato nga kining mga doktrinaha gitawag man kini og unsa, mga tinago kining atong mga doktrina gitun-an, mystery doctrines. Kaya nga naman, ang laing nga nining panahon sa simbahan, mystery age. See? Age of the church, mystery age, age of grace, age of equal privileges and equal opportunities. Mao ni, unya walang nimo ni tagda, walang nimo panumbalinga. Nagpakabutabungol ka lang sa unsa ka mahinungdanon ka bililhon nining atong pagtutok, pagdupot, pagtuon sa mystery doctrines. You see, mystery. Nakini kong pulong nga mystery gikan ni sa original nga Grigong pulong nga mysterion. Mysterion. M-U-S-T-E-R-I-O-N. Mysterion. Ila lang sa in English, ila lang gipulihan ang yo ug y. O kanang I-O-N gipulihan nila y. Nga mystery na. Kasabot ka. Mystery. Kanang tinago. Mystery. Now, kinigong mysterion, gihulagway ni ini nga niyadtong karaang panahon, dinhay mga grupo o kanang kapunungan ingnunta nga diin sila raang mga sakop niya na nga kapunungan o brotherhood baron. Okay, sila rin makasabot sa ilang mga signal, mga sinyal o mga unsay nga na sila rin makasabot na ilang mga sinyal o mga sinultihan. Pariha ba ning mga mason o kanang mga Knights of Columbus baron o mga fraternity, okay, na sila'y mga kanang sinyal nga sila rin makasabot. Ugwa, di kasabot yung tagagawas. Mao na diha maggagikan ka ng pulong nga mysterion. Mystery. Tinago. So, kini nga itong gitunan nga mga pulong sa Dios, mga doktrina. Kay narabay ubang mga tao nga, murag, di sila ganahan na ng pulong doktrina. Kaya murag, bikil nila mo yung, doktrina na nilang gisgutan. Madlok ma sila. Okay. Bible doctrine, ang laing nga na ipulong sa Dios. The Word of God. Okay? Ayaw tarantar diyo makadungog kang doktrina. Kini nga itong gitunan, mga doktrina ni gikan sa Biblia, pulong sa Dios. Mao na itong gitunan. O kini mga doktrinaha na sakop kini sa kanang tinago ng mga doktrina. Okay? Mystery doctrine. Kay kini lagi ang atong panahon sa simbahan, mystery age. Okay? So, tinago. Kita nagatuon ni ini. O kung ikaw padayon sa pagtuon ni ini, okay, you orient yourself to these mystery doctrines, then kadtong uban na itong mga kaigsuunan sa tibuok kalibutan, okay, who are like-minded na to, kasabot ka, anatas susama nga kanang level sa atong pagpanabot may tungod sa mga pulong sa Dios nga atong ginatunan. O ayaw kalimot nga ang pulong sa Dios mao ni huna sa Dios. O atong gitunan ang iyang mga huna-huna, iyang mga paagi, iyang protokol,
Kay kung kita magasunod ni ana ang iyang kanang kabubuton matuman man, kay mo bitaw nag-iingon niya sa pulong sa Dios nga, if you love me, obey my word. You see? Now, unsaon man imong pag-obey His word, ugwa kay pagtuon sa iyang pulong. Kasabot ka? Mao ning atong gibuhat, kada adlaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Aron sa ingon niya na atong makabot ang atong tumong. Kaya naaman tayo tumong, naaman tayo objective. Okay? We have a goal as believers. Wa ta latagaw lang sa atong pagkinabuhi. Kaya daghan man gud sa atong mga igsuong mga Kristiyanon. Mga Kristiyanon na luwas. Wato sa langit, humagkamatay nila kay luwas naman. Apan, wa sila alamag unsaon pagkinabuhi sa hustong pagkinabuhing Kristiyanon. The right way of the Christian life. Kaya daghan man rong panahon na nga nagkadaiya naman yung mga katawhan ni nanay, mga pundok nga kung bisag unsan na lang itong ilang ipangtudlo. So we have to beware. We have to be discerning nga di ta masud sa laag nining uban nga mga mini. Nagkadaghan ni mga mini. Ining kalibutan na. You see? Kalibutan ko ni gamhan ni Satanas. Niya si Satanas mo nagpaluyo tanan sa mga relihiyon. Ang relihiyon, inawat-awat na sa Kristyanismo. Ang religion is pseudo Christianity. Kay kini ko si Satanas. Pino kayo ng iyang mga pamaagi nga malingla ka. You see? He is the father of lies. So, amahan sa mga bakakon. Mao na nga kung ikaw masud sa laang niya ng iyang mga tinunto ni Satanas pagtudlo sa mga bini, then ang imong kinabuhi sa bakak. You will be living a life of lies nga iyan ni Satanas. Victim ka. You are not a victor but you are a victim. You see, you are a casualty nining awayng espirituhanon nga itong giatubang. Matagutlo sa itong kinabuhi gatubang taong espirituhanong away. Mugang ato rang hinagiban, batok ng atong mga espirituhanong kaaway, espirituhanon pod nga mga hinagiban. God's Word, ang pulong sa Diyos mo, espada sa Espiritu Santo. Espada, the sword of the Holy Spirit. Na kung waka magtuon niya, na sama imong gamiton. Ang imong kusog, ang imong pagka matso, o unsa ka dihang bisa ka, unsa ka muskulado nimo. Katawaan ka lang ni Satanas, anak. Kaya di man we do not wrestle against flesh and blood, di man nina. But, unsa, mga gahom, mga sakangit-ngit, may atong kaaway. Mga ang pulong sa Diyos, may kahayag, kalamdag, ang iyang Satanas, kangit-ngit, kita nimo. So, sabtag yun na. Unsa ka manungdanon kini atong gibuhat adlaw-adlaw. Mo ni akong palabas ay mga una kay usahay manggod kita may kalimot ta murag mapadpad ra po ding atong mga kaalam bahin sa pulong sa Dios. Mo na nga okay, padayon ta sa atong pagtuon ining Vincit Omnia Veritas. Sa ato na karon nga pagtubo. Okay, unsa man yung pagtubo? Pagtubo sa atong kalag. O ang atong kalag mutubo lamang sa diha nga kita magasugod na tas pagtuon sa pulong sa Dios. If we start
kanang exposing ourselves to the teaching of the Word of God. Kung atong i-expose sa doctrinal teaching like what we are doing, as we grow in God's Word, pinaagi sa spiritual momentum. Kini spiritual momentum, pagbuylo na sa atong spiritualong pagkinabuhi. Eventually, magkakabuot man ta niya ng stage of spiritual adulthood. Adulthood, pagka kanang hingkod, okay? Stage of spiritual adulthood, pagkahingkod ng espirituhanon. Thus, nga kanang maong stage, gitawag na sa Grigong pulong og doxa hotheo. Doxa hotheo, meaning maximum glorification of God. Ato na siyang mahimaya. Now, kinahanglan atong hinumduman nga whatever rules that dominate our mind, nga magahari sa atong, magadumala sa atong pangunahuna, mao kana ang magadasig kanato sa atong kinabuhi. Unsa bay pasiuna nato, mao na mudasig nato sa atong kinabuhi. Gusto? Sa laing pagkasulti, whatever is our number one priority in life is what rules our life. Tinod, mao gyud ay mo dumala sa atong kinabuhi. Kaya mo may atong pasiuna. Mao bitaw ang prinsipyo. Ayaw kalimot na ning prinsipyo ha. What our priority in life is what runs our life. Is what na diyan sa imong notebook. What our priority in life is what runs our life. Kung unsa man galing ang atong pasiunas kinabuhi, mao kana ang magadumala sa atong kinabuhi. O what runs our life, unsa may magadumala sa atong kinabuhi, magadeterminar kana sa resulta of any decision we make in life. You see? It will determine the result of any decision we make in life. So, kung ang pulong sa Dios mo'y atong pasiuna sa kinabuhi, bisag unsa pa'y atong himuong desisyon, we make it good and right. O di ba ka malipay nga makahimo ka niya ng husto, tukma, maayo nga desisyon? So if you make Bible doctrine your number one priority, you become a good decision maker. Husto? Kabubuton ni sa Dios nga ang iyang mga anak, mga Kristohanon, mahimong mga good decision maker. You become a winner in life. Na potential ka na nga mahimong mananaog sa kinabuhi. Di ba ka malipay niya na? Would you not be happy with that? But again, kung malikon kinang prinsipyo, it's a matter of choice. Nara sa imong pagpili. Imong desisyon mo giagad. So, kung kita magapadayon sa pagtubo diya sa pulong sa Dios, pinagis pagtuo niini, pinagis sa atong spiritual momentum, eventually, we are going to attain sa kanang stage of spiritual adulthood. Mao na nga kita madinaugo na unya sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Okay. Last time naghisgutan niining kanang pagdisiplina sa Dios kanato sa higayon nga kita we miss the mark, meaning nga nasipyata sa atong kinabuhing Kristohanon umikan sa pagbuhat ng mga sala. You see? Mao magud ni ang culprit number one. Mao gini atong bantayan. Mao ni occupational hazard, of course. Mao ni kining sala. Paminaw. Kining sala mas grabe pa ni kadidli
sa coronavirus. Nahibaw ka ba? Kamo dihang nga tarantar na yun nga praning na yun kining hulga sa tibuok kalibutan nga coronavirus, COVID-19. Di man mas deadly pa ang sala ni ining kanang coronavirus. Mas deadly. Mao ni makan unsa? Mao ni maka kanang pusgay. Mao ni maka himo ni mong alaot. You see? Mas grabe pa ni sige intubate o ginsa na dihang kanang nangasakit na yung tinuod. Nakagrabe. Kinisala. Grabe na yun. Walang ka maka-amgo niya na. Mauna nga kitang mga Kristohanan, we are not punished tungod sa itong mga sala. But, tungod kay kita, may sakit man sa Espiritu Santo. Kaya kining pagbuhat na itong sala. Hibaw ka? This is tantamount to grieving. Mura bag imong gisakit ng Espiritu Santo. Diyan mo na ang Diyos, Espiritu Santo imong gisakit. Ingon nga mga magtotoo as believers, we should be aware that we have responsibilities, mga katungdanan sa atong sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Mao bitaw na nga believers are addressed by Galatians 5:19-21, kita nga mga anak sa Dios, but God has prepared the escrow blessings nato. Yandaman ta. The only requirement nato is for us to reach spiritual maturity. Kanunay yun nato ng hatagang emphasia kining spiritual maturity. Kaya mao na atong common objective as believers. Nga kung di ta kaabot niya na, casualty ra kita. Pildiro ra kita. Halaot ra kita. Makaluluoy ra kita. Bisan panining kalibutan na. Apan ang opposite mo ikabubuton sa Dios nga buot sa Dios nga kita mahimong mananaog niining kinabuhi o didto na sa kinabuhi nga nay katapusan uban sa Dios. Mao nay kabubuton sa Dios. Mao ni nagiandaman naguntag mga panulundon inheritance ni atong higayon nga atong idawat sa Ginoong Kristo atong manluluwas diha we got that inheritance kanang guarantee. Gigarantiya na sa Dios. The moment we believed in Christ, we got that inheritance. Now, you can lose your inheritance due to carnality. Mora. Pinagi sa imong pagkakarnal. Anong nakarnal man ka? Tungod kaya nagbuhat kang sala. O mandan imo na isugid. Nagpabilin ka man og lunang sa mga kasalanan. Diyo na. Samar ka itong kaanto sa sakit sa COVID-19. Apan ang Diyos dilibuot nga mao na imong dangatan. Buot siyang mahimo kang mananaog, kanang good decision maker. In general, He wants you to become a winner. Ug ang imong mga ganti ito ang nagahuwat na dito sa eternidad. Rewards are based on the believer's fulfillment. Ining mga kinahanglanon, mga requirements to receive the inheritance. Divine escrow blessings. Ato ni ipadayon ugma. Ayaw say pa ang pagsunod ni ini. Ayaw sipyat sa pagbadayon sa imong spiritual momentum. Amahan namong Diyos, salamat. Nining higayon nga, imong gigahin na lang kanamo sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Diyos nining imong mga kamaturan nga imong gipatinaw kanamo, pinagi sa pagtudlo kanamo sa Espiritu Santo. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Ikaw di ay ang may kabubuton nga kami magmadinaugon.
Buot ka nga kami himo nga mga maayong decision maker o kini lamang makahimaya kanimo. Salamat o Dios sa nagpadayon nga paglihok sa imong grasya sa among kinabuhi bisan dili kami takos. Salamat, dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong kamatuoran. Salamat niyang Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.